Walay na matigdan nga dagko mga problema ang Usami City Schools Division sa pagbukas sa klase karong adlaw. Gipadayag ni Arlen Villa, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization and Networking, Usami City Division Information Officer, nga base silang obserbasyon, manageable nga mga ginagbay nga problema ang ilang nakita nga dili na bag-o sa matag bukas sa klase nga nasinati sa wala pa ang pandemya. Gipadayag ni Villa nga sagad sa mga ginagmay nga suliran mao nga adunay mga pupils sila binani adtong grade 1 o kindergarten nga wala pa makatultol sa ilang mga classrooms diin giubanan pa sa ilang mga ginikanan. Hinuniya gipaniguro nga common lamang kini ining panahona sa pagbukas sa klase. Nasayran nga bisan tuod nga nagdasok ang mga tinun-an sa unang adlaw sa klase sa face-to-face sa mga tulunghaan ilalom sa Usami City Schools Division apan namatikdan nga nagmalampuson kini. Kani gidugang ni Villa nga excited ang mga estudyante sa pagsulod sa klase tungod kay duha ka tuig nga wala magkita ang mga estudyante sa ilang mga classmate o mga higala. Dugang niini nga lakip ang mga magtutudlo excited usab sa pagbukas sa klase. They are so excited nga kanang mag-eskwela na, mo eskwela na face to face. Considering nga dugay na pud sila nga wala nagkakita sa ilang mga friend. Gisaysay usab niini nga padayon nga gipatuman sa matag eskwelahan ang health protocol sama sa hand washing, pagsuot og face mask ug social distancing. Iya usab ang gipasabot nga 99% sa mga magtutudlo ilalom sa Usami City Schools Division ang nakakumpleto na sa pagpabakuna sa second dose ug kapin sa 50% nini ang nakahuman na sa booster shot. Even more so pati na ang mga bagong mga maestra o mga batanon nga mga maestra pa mooy na kuan basta ang sa booster more than 50% kay ang kuan gani ang katong first two primary doses 99%. Ipasalig usab sa Usami City Division nga gawa sa pagkat-on sa mga magtutungha. Prioridad usab nila ang seguridad sa mga estudyante ilabi na sa paglikay sa COVID-19. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.